Mga idol, gamay ra jud ta og garbisonon ro mga bulan na mga idol no. Duha ka plat, tulo pat. Kuan ra mga idol. 5 ka plat. So mugbo pa jud og gagmay di jud kuan nindot ang iyang tubo tungod kay grabe ang mga kuan dugok nga mga insekto ng mga dulo mo nang di jud kabuylo kadto kay kuan wa may laing pechay ganing mga dulo gamay ra kadto wa jud so kanira 5 ka plat ra jud nangagbuwak na ganing uban mga idol tungod kay guwang na dyan agian sa init mao nang wa jud kat buylo ang tubo nga tanom-tanom lang po kuan mga idol kamatis gamay sidlay na lang pud tag pang panday-panday mga idol pay wa man tay harvest kadto way harvest sidlain sa laman so sinaw pero matamna na pud ni mga idol kay murag nag-uwan-uwan naman wa tong sibuyas gamay ra daghang bakante nga way tanom sa 2, 3, 4, 5 ito daghan mga idol so mga idol, thank you for watching.